Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Kini si Paul Alforque, ang inyong abogado ug manlalaban sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Ug ania karon kita nagsibya balik na usab sa ato ang pagpanibya dinhi sa Free FM, Collingwood Street sa Dakbayan sa Hamilton sa nasod sa New Zealand. Una kining sibya nga dili gyud pinakauna gumikan kay nagsibya na ako dinhi niadto pang tuig 2014 apan ining panahon na nahibalik lamang ako gumikan sa lain na usab nga huyuhoy o ingno na to anod sa kapalaran. Niya nabalik na usab ako dinhi sa Hamilton o niadtong higayuna 2014 nagsibya ako dinhi hangtod ngadto 2015 apan nagtudlo ako dito sa Wellington, gitudlo ako dito isip magtutudlo sa usa ka eskwelahan sa teolohiya o mao tong higayuna nga ningbiya ko dinhi og karon nahibalik na usab. Na ang atong sibya dinhi sa Free FM mamahimo usab natong madungog sa podcast o didto usab sa YouTube mamahimong inyong tanawon kung gusto gyud mong muli sa kaambungan ning inyong magsisibya. O kining ato ang programa sa kahanginan gidisenyo kini alang sa pagtubag sa mga pangutana sa mga Bisaya nga niana na nimuyo sa nasod sa New Zealand. O ang uban ining mga pangutana ako nang natubag dito sa YouTube. So lilia lang ninyo ng ubang yugto diha sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Og di kita magdugay atong tukbilon kining mga pangutana og libog sa panghuna-huna sa atong ubang mga Bisaya nga niya na dinhis New Zealand ug sa lain-laing suok ning atong nasod dinhi. Na sa ang atong tukion ang nagkalain-laing pangutana apan ang kalab-anan niining pangutana mahitungod sa balaod. Doon na usab kitay mga katarungan, doon na usab kitay tubag sa mahitungod sa filosofiya o sa panitikan o kini gumikan kay ako usaman usab ka manlalaban nga nag-espesyalista sa employment law ug uban pa. Ang dili lang nato ikahibulong usab nga kadaghanan nga pangutana nga ipadayugdog dinhi aduna gyud kalabutan sa balaod sa pamuo or kining gitawag og employment law. O samtang nagpaabot kita sa pangutana, ang ubang mga pangutana ato usab tuwagon. Sama anang pili edad sa ukok ug uban pang mga pangutana. O nining higayuna adunay gipadayugdog nga pangutana. Gikan kini ni Pete. Matud pa niya, attorney gitangtang ako sa trabaho og hangtod karon nagsige pa sila imbestigar. Kining imong pangutana Pete, dili ta lang ni hilabtan, di ko lang ni tiwason kay matud pa nimo hangtod karon nagsige pa man sila imbestigar. Mahinabo ni nga maisip kini nga usa ka pagsapaw sa profesional nga kalihukan o gitawag nato ni og professional encroachment. Ato nilikayan nga adunay professional impropriety nga mohatag kita og
opinyon mahitungod sa mga butang nga duna pa na sangat pa diha sa inyong opisina. O dili ko na lang ni siya tiwason ang imong pangutana, panindot kini, sayon ra unta kini siyang tubagon apan dili ta lang ninuntan, no? Apan kung ang imong kabalaka mao ang imong sunod nga pangimpleo o galing ikaw mapaphaman o galing, ayo pagpanuko sa kangre sa ato ang sibianan o mahimo nato ng istoryahan ang mga butang nga pwede tikang ihandos dito sa laing mga employer, no? Pandi ko manghilabot niya ng investigasyon mo na sige pa na unya mahimo tikang i-refer ngadto sa lain usab nga employer kung ugaling imo kanang kinahanglanon. Daghang salamat nining imong pangutana, Pit, og pasaylo nga dili ko ni siya tandugon. Sa sunod higayon nga matukbil-tukbil ta kini, ato na siyang ayagon. Tipasi na ayagon tanang tipasi niya. Na adunay lain dinhing pangutana. Ang pangutana nga gikan ni Eddie, matud pa niya, maglisod man kog buhat o cover letter, unsa may imong ikatambag? Na Eddie, kining cover letter, ang kahulugan niini mao kini ang pasiuna nga suwat. Bale, kung mag-apply ka og trabaho, kalab-anan sa dili madawat sa trabaho, gumikan sa dili maayong pagkasuwat ang CV, na? So kining CV mao ni siya imong ang cover letter, dili ni CV, mao ni itap-tap sa imong CV. No, mao ni siya dili ni siya suwat tungod lamang kay gihinganlan kini cover letter, mohuna-huna na to letter na nga murag love letter. Dili. Kining cover letter, mao kini ang pasiuna nga suwat na imong itap-tap sa imong CV. O doon na lamay tulo ka matang nga imong ibutang diha sa imong CV. Tulo lamang ka mga hugna. Di na siya sama sa nobina nga imo ng tason. Nga naa dihay sugilanon nga hilabihang taasa. Doon na itulo ang usa ni ana, mao ang katarungan nimo sa pag-apply. Og diha imong isaysay ang imong katakos sa pantrabaho sa una ng hutong. Unsa man ang imong gi-applyan, mo nang imong isulti diha nga ako mag-apply aning inyong posisyon. Og imo dihang ilatid ang katarungan og ang imong kasinatian sa pantrabaho, katakos nimo sa pantrabaho. Doon na kay kahibalo niya na, know-how ba? Ug ang ikaduhang hutong diha nimo isaysay ang mubo lamang nga saysay mahitungod sa imong kasinatian nga may labot sa imong gi-applyan. Dili na tanang kasinatian imong ihuwa diha, kundili ang kasinatian lamang nga motangkod sa imuhang gi-applyan. Katong imuhang gi-applyan nga posisyon. Sumuna ikaduha, ang una katong katarungan, ikaduha ang kasinatian. O mupa lamang kini. Ug ang ikatulo ni ana mao ang imuhang ikatampo kung ugaling ikaw tugutan nga manrabaho sa usa ka lugar o sa usa ka kumpanya o unsa man dihang imong gi-applyan. Ang interes sa mga
employer or kaning mga mo hire kanimo, mulili na sila og unsay imong ikatampo ug unsay imong mabuhat or imong kontribusyon didto sa ilahang lugar kung diin ang pamuo mahinabo. Mao na nga ayog isipan nga kining kontribusyon sapi kini kun dili ang imo kining mabuhat. Diha man toy nasipyat ni inig panahon sa interview nagipangutana og unsa may imong kontribusyon sa kumpanya. Ang iyang tubag ay naa dini mangayo dinig donasyon ning kumpanya. Wa man niya something nga kining contribution mo na ang imong matampo sa kumpanya na nag-hire kanimo. Na daghang salamat ide niining imong pangutana o hinaot ko nga naghatag kinig lamdag sa imong kaisipan. Doon na pagani kay buot masayra ni ining cover letter basta move lamang kini tulo lamang kini kahugna di na mabasa sa mga employer o imo pa ng upaton o limahon o uban pa na ayaw naghimo ang litanya sa imuhang kaagi o doon na pagkay saka nga rin ato ng ako nang basahon o niya ato ng tagaan o maayong koreksyon. Salamat o hinaot nga doon na ni lamdag diha kanimo. Na, adunay lain nga gipadangat dinhi nga pangutanan usab. Ni higayon na gikan kini ni Anthony. Matud pa niya, attorney, unsa maning stilting case? Matud pa ni Anthony. Tingali Anthony imo ning nabasahan ni atong Hulyo 14 ning tuiga 2022 sa atong mga pamantalaan nga ning lusot nya nang adlaw na Hulyo 14. Adunay Pilipino nga didto na kumbikto sa Wellington District Court sa kaso nga pagpanlogos. Ang ato na lang kininghinganlan ang pangalan nila nga di na ba kakahingan ini nganong di man ko kahingan nga ang iyangan ning kuyanap naman sa tanang ang iyang pangalan kuyanap naman sa tibuok pamantalaan. Unya ako di makapanghingahan niya. Ang pangalan ni ining atong isig ka Pilipino nga nakumbikto didto sa Wellington itong Hulyo 14, dili Hulyo 14, ningguwa ang pamantalaan hitungod kaniya itong Hulyo 14. O nakumbikto kini si GC Campos sa kaso nga logos ubos sa probisyon nga stilting. Morning imong pangutana, Anthony, unsa maning stilting case? Ang kaso nga gitawag og stilting dinhi sa New Zealand usa ka siak o sanga sa gitawag nato nga logos. Ang kaso nga logos usa kana ka kasong kriminal nga dihay lawas nung ingno nato lawas nung tangka lawas nung bangga ba unya kadtong lawas nung nga ulag nung kahigayunan wala mahatagi o ingno nato pagtugot mo na nga mahimo kanang rape. Ang rape diha mao nga ang sexual act wala tugti sa usa ka pares na
Apan kining stilting case lahi kini. Nang makakita ko sa katarungan ni Anthony unsam ning stilting case. Daghang nahibulong gyud nini nga mahimo bagod ining kasuhan. Nang nahitabo nini ni GC Campos niadtong Disyembre man kahato 2018 ming kontrato o nakigsabot na siya bag-o na siyang naabot sa New Zealand dito sa Wellington isip usa ka trabahador apan gusto gid niyang masinati ba nga makahikap siya panit nga puti. Unya moto nga nakigsabot o nakigkontrato siya og usa ka profesional nga gitawag nato dinhi profesyon nga maghatag og lawasnong kalingawan. Kining sa ato ang sa in English pa kining profesyon nga maghatag og lawasnong kalingawan gitawag na sa in English og sex worker. O kining sex worker giila kini dinhi New Zealand isip lehitimo nga pagpangita sa pagpangitag sapi o usa gihapon ka klase sa negosyo. Na? Karon ang kang GC nga kaso mao kadtong sa dihang didto na sila sa usa ka dapit nagsabot na sila nga ilang masinati ang kahimayaan gyud nga lunsay. Ilang gisabutan nga magsul-ob siya og kondom. Matud pa sa babae nga sex worker nga usa ka kondisyon nga kung imo mubuhat kita ingon niini dunay bayad to nga magsul-ob ka og kondom. Kining kondom naglisod ko niini Binisaya kay in English man kini. Apan wa ko kabsi sa tinugkaran nga makahimo ako aning makagama ako Binisaya alang niining pulong nga kondom. Ako kining gihinganlan og Putin. Nganong Putin man nga naa may presidente sa Russia Putin na dili na mao lain nga nang Binisaya sa kondom mao ning Putin. Putos sa de ko lang na sa tiwason kay may skandalo ta. Na ang sabot niadto mao nga poston ang iyahang kahimtang. Sul-ob siya og Putin, ha? Apan sa dihang ila nang gihimo kadtong lawas nung kalingawan gihubo ni GC ang iyahang GC Campos na nagserbisyo ni ron sa bilangguan gumikan kiing gihubo kadtong Putin na karon nganong nahimo maning kaso nga nagsabot man sila mao na gitawag stilting case. Pasalipod ka, nagtakuban ka, nga nagsulob ka og kondom na may sabot nga ang Putin imo gyung salot, imo gyung imo gyung takpan ba, imo gyung bukutan sa Putin. Karon gihubo man nga way pagtugot sa iyang pares kadtong usa ka nilalangkon. So kadto nga kahimtang naputol usab ang consent pagtugot. So nining higayon ang rape mosulod na sa dihang ang pagtugot na bugto. Mao nang gitawag og stilting case. Ang paghubo sa Putin samtang nagsabot mo nga inyo nang buhaton apan sa usa ka kondisyon nga magsulob ka ni anang putos. Unya diha
sa dihang nalipat na ang katong usa ka nilalang nga imong kasabot, nalipat ni sulimbad ng mata o niya imo sang giwakli ang putos na. So netong higayon na naputol na ang pagtugot nga inyong gisabutan. Ug didto mosud na ang kaso nga pagpanglugos. Mo kanang higayon na nga nadutlan si GC Campos ni adtong kaso nga pagpanlugos ubos sa kahulugan definition or kategorya nga stilting. Salamat Anthony sa imohang pangutana o gihinaot ko do na kay nakatunan ining ato ang labyog-labyog o disog kita ngadto laing pangutana. Ang pangutana gikan kini ni Rico. Matod pa niya, akong gidala ang Systems and Procedures Manual sa company dito sa balay. O ila man kong akusahan, gi pasakahan o disciplinary action. Ngano man attorney, na kining pagdala sa manual, Systems and Procedures Manual sa kumpanya dito sa inyong balay, labi pa wa katuguti niini, musangpot kini Rico sa usa ka justified dismissal bato kanimo. Mamahimo kang palagputon sa panrabaho gumikan kay imong gidala ang Systems and Procedures Manual sa kumpanya na dadon lang mapaphaday sa panrabaho. Ang tubag kay adunay upat ka suliran diha nga naglimin sa imuhang pagdala natong Systems and Procedures Manual. Sa akong pagsabot, kadto na hinabo nga walay pagtugot. So ingno na tong pagkasultiha nga mahimong lehitimo, makatarunganon lamang nga tawgon ikaw para sa usa ka disciplinary meeting or husay. Na ang kontrata nga wa magtugot nimo sa pagdala sa Systems and Procedures Manual dito sa inyong panimalay, kay kana iyaman gipanag-iyaman sa kumpanya. Kadtong kontrata isip manual sa kumpanya nga imong gidala dito, gipagawas nimo gikan sa kumpanya, pultahan sa kumpanya, isipon kadto nga breach of contract or usa ka kalapasan sa kasabutan o nianang higayon na madutlan ka na sa justified dismissal, mamahimo ka ng palagputon, pinaagis makatarunganong pagpalagpot kanimo. O usasab niya na mao ang breach of confidential information. Ang breach of confidential information kadtong Systems and Procedures Manual aduna ditoy mga kasayuran nga gitipigan lamang alang o aron sa katuyuan sa patigayon sa maong kumpanya. Apan imo nang gidala, na? So doon na dihe breach of confidential information. So ikaduha na nga pwedeng ipahamtang kanimo nga kaso. Ang ikatulo ni anang ground mao ang breach or kalapasan usab sa copyright. Kay doon na may copyright ang kumpanya dito sa ilang mga manual o guban pang mga panitikan, mga literatures and journals. O ang ikaupat ni ana nga mamahimo nimong tubagon
sa disciplinary action bato kanimo mao ang kaso nga theft. Mas bugat kini kay aduna na siya'y halo nga aduna na siya nasagol nga elemento nga kriminal. Gumikan kay mahimo kining isipon isip kawat. Labi na og ilang mapamatud-an nga ang imong katuyuan mao ang pagbenepisyo or pagtukod og laing kompanya ginamit ang mga kasayuran dito sa information, mga information dito sa systems and procedures manuals kompanya. Busa ang akong ikaingon nimo nga manubag yun ikaw ni anak sahi sa upat o mahimahimong 5 ka katarungan. Upat ang akong nasaysay apan igo na kadto aron ka masapli gikan sa imong pantrabaho. Naglutod na kining mga pangutana, dihay pangutana nga kang lina apan sa akong pagsabot na gatusan pa kini sila, dili pa kini dayon nato matubag kay naghinapos na ang atong takna o ako na lang kining basahon sa sunod natong hugna usab dinhi sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Ang mga pangutana unya na ako na lang ning sumpayan sa sunod puhon o pasaylo ako ninyo nga di nato ni makarga karong adlaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinhi sa ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. O kini ang inyong abogado ug manlalaban si Paul Alforque. Muingon nga nuntig hapon hangtod sa sunod yugto kining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand sa samang istasyon dinhi sa Free FM 89.0 sa Collingwood Street sa Hamilton City ug sa samang takna ug sa samang adlaw. Kining inyong manlalaban sa mga Bisaya. Muingon daghang salamat sa inyong pagnunot o uban sa panghinaot nga inyo gihapong nuntan ang sunod natong mga hugna o yugto sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Uban sa dakong panghinaot nga kamong tanan anaa kanunay mahiluna sa kapiskay o kahimsog sa panlawas. Daghang salamat.